police report handler sa panabong nga manok ug sa construction worker sikop sa bypass operation sa PNP Ozamis. Si Leon Chumidalio alang sa Maritalye. Alas 4 Gs ang taknas kapunon Hulyo 20 City ning tuiga, usa ka malampusong drug bypass operation ang ipahigayon sa Purok 2 Barangay Karangan, Ozamis City sa mga sakop sa PNP Ozamis nga gipanguluhan ni Intelligence Officer Police Captain Elwood Kilat Malanog ubos sa supervision ni Ozamis OIC Chief of Police Lieutenant Colonel Harvey Avillanosa nga may resulta sa pagkasikop sa duha ka individual nga giilang sila alias Butong, 35 anyos, single o usa ka handler sa panabo nga manok, ug si alias Maing, 28 anyos, usa ka construction worker ug adunay live-in partner. Gipahigayon ang maong operasyon human mapalitan sa positive buyer ang suspitsado nga si alias Butong o usa ka rectangular nga head cell transparent sachet nga adunay sulod sa gituang shabu. Atol sa gimong pagbody search sa mga suspitsado nga gisaksihan mismo ni punong barangay Rinan Disina sa barangay Karangan, mga miyembro sa local media o representante sa Department of Justice kundi DOJ. Nakuhaan ang mga suspitsado ning mao mga ebidensya nga nasakmit gikan sa ilang posisyon. Nakumpiskar gikan sa posisyon ni alias Butong ang usa ka big size rectangular nga head cell transparent sachet nga dunay sulod sa gituang shabu, tulo ka small size rectangular nga head cell transparent sachet nga dunay sulod sa gituang shabu, usa ka 500 peso mil, usa ka pakete sa Winston nga sigarilyo, usa ka piraso nga tissue paper ug usa ka disposable lighter. Samtang nakumpiskar usab gikan sa posisyon ni alias Maeng ang tulo ka small size rectangular nga head cell transparent plastic sachet nga dunay sulod sa gituang shabu. Gibanabana nga anaas ang gibugaton sa nakumpiskar nga gituang illegal nga droga nga mobalor sa kapin 2 ka gramo nga dunay street value nga 13,600 pesos. Ang mga nasikop nga suspitsado gidala og temporaryong gidetiner sa Ozamis City Police Station alang sa hustong disposisyon diin sila posible nga magatubang sa kasong Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o Republic Act 9165 under Section 5 and Section 11. Kini nga malampusong operasyon pinasikat sa lig-on nga koordinasyon tali sa kapulisan sa Ozamis, mga opisyal sa barangay o sa Asenso Ozamis Administration, ilawom sa pagpanguna ni Mayor Attorney Sam Norman Go Puentes, uban ang padayon nga suporta sa lokal nga pangagamahanan alang sa mas epektibong pagigbatok sa illegal nga droga aron maprotektahan ang katawhan o mapadayon ang kalinaw o kahusay sa dakbayan sa Ozamis. Alang sa Ozamis today, ako si Leon Chumidalio.